So guys, atong paminahon karon ng viral video nga about sa bayot. Sa resulta ng ano na viral. Patulas usa ka bayot nga wala makabayad sa lalaki nga iyang katagbo. So nadi sa sulod kung inyong madunggan, no? Grabe nga singgit, no? Tungod kaya matod ba nga nasakitan gid kini tungod sa pagpunlot sa usa ka lalaki sa dihang ang bayot, sa dihang ang paninglan wala daw gayud kini makabayad og kanang 150, no? So 150 ra ang pangayo, no, sa iyang katagbo. So wa kini matod pa nga makabayad. So mo ni siya ang sitwasyon karon diri mahigala, no, sa gingon nga anaa dinhi sa sulod, no, ang usa ka bayot nga matod pa nga gibunlot ang iyang ubos nga bahin nga kanang gitawag ato lang tingson nga higala ug ang iyang patula sa iyang katagbo nga lalaki. Tungod kay matod pa sa mga taho sa mga silingan niya wala kini makabayad, no, sa kanang gitawag kantidad nga 150. So mao kini siya ang silingan adire ilang gitanaw, no, ilang gili kung sa ang hitabo. So mo ni siya mga higala, no. So mo ni siya karon ang hitabo ni mga panipalaya. So mo ni mga higala, no. Sin matabang pa to, no. Ilang gisunod mga higala kay ila ta sinod tong dalo sa ospital kay basin og matabang pa to ang usa ka bayot, no. So na si ma'am dire, ma'am, pwede ka na ko ma-interview, ma'am, pwede ka na ko mapangutana? Yes, sir. Unsa ka tinuod, ma'am, mga akong nadawat nga balita, namang good ko na dawat nga balita nga giingon nga katong mao nga lalaki wala daw bayri ni atong mao nga bayot sa 150. Unya unsa ka tinuod nga gibunlot gyud ang atong pagtawgon lang iyang ubos ka bahin, ma'am? Gibunlot gid ang iyang patula, sir, kay Wa siya makabayad jud ay wala siya makabayad sa atong lalaki. 150. Unsa to tinuod 150? 150 ra hinungdan ana, sir. Unsa man to, ma'am, kanang paglili nimo ganina tinuod gyud konfirmado gyud nga na nagbulag gyud unsa man hapit maibot o unsa simtan og gyud? Sa akong paglili ganiya, sir, nga Pagsingkit niya? pagsingkit niya nga Tabang. murag nanggisi naman tong panit ako, sir. Nagisi. So Wala na magkato yung grabe. gamay So naman nabilin atom. gamay na. So sato pa kato siya murag na saktuan gid siya pagbunlot, sakto gid pagbunlot day. Oo, mura na puskan gito pagbunlot, sir, kay